May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa pagpahawa ni Jesus sa yawa nga naa sa tao. Mga igsuon, realidad ang presensya sa yawa. Pero dili ng tikbalang, manananggal, kapre, bunga rana sa huna-huna sa writer. Ang tinuod nga lihok sa yawa, kanang manintal siya gamit ang atong mga paborito. Dili na lang nako tagsa-tagsaon. Muhatag lang kong example. Kanang kalendaryo sa ilimnon nga makahubog. Unsa may naa sa picture? Sungayan nga yawa? Dili. Maaniyag nga babayi to attract men to buy the product. Mga igsuon tinuod ang giingon ni Joker. Kanang kontra ni Batman. Nabasa na ako ni sa Facebook, iya daw ning gisulti sa salida. Ako lang i-paraphrase. Ingon siya, sa gagmay pa daw tang bata, mahadlok daw ta sa mumo nga naa sa ilalom sa atong katre. Pero inigkadagko nato, nganong dili na daw ta mahadlok. Kay ang mumo daw naa na sa sulod nato. Tinuod. Mga igsuon, samtang naningkamot ta nga atong makontra ang mga external evils sa Pilipinas, I think unahon sa siguro nato ang internal evils nga nagpuyo nato. Unsa man na? Garbo, kahakog, kadalo, dili mo pasaylo. Mga igsuon, komportable ra ba ta ana? Papilion ka nako, asay mas nindot. Mas komportable nimo, mudumot, mo pasaylo. Be honest. Mga igsuon mo nang siguro atong pangutanon atong kaugalingon. Pamalandungan nato. Are we doing something, just a little something to fight against the internal demons in us, or are we feeding them and making them fat? Mga igsuon, ayaw kabalaka sa atong pagkontra sa yawa, the Lord is with us. God bless.